what's up, super fam, super migo ba na napod? Unya karon mamahaw mi, kaming duha ni mother. With Wala ilaing tawo. okay, wala ilaing tawo dire kami ang duha. Nya tibuok siya manok, tibuok og manok. Nya dili ni mukbang ha kay kuan man. Di man dako, gamay ra man siya. Nahulog na ni imong kuan mo? Pa? Siya super fam. Muang kanon dire mais yod para pa likay ba sa blood sugar. Mais nga power kayo. Mais nga binlod pino. Nis kaysa. Halang ni. Halang ni sa una lang. Super pa, mga unta ninyo, mga on. Nabinlog, tanapos na may rama. Shout out kas mga taga Cebu. Shout out les taga Cebu. Shout out sa Dumaguete, Itata. Giya pakata. Kauntakan ba no? Noon na lang ito imo. Ano to nila? Sibong, Eh, naon pa ninyo. Ate Lisa po, dali. Nanoroy mo din ni Gross. Pare ko, Taka. Uy, ano yung manok masaya? Belen. Yung tatay yung baby boy man. Siguro po ng speedy boy. Sige naman lang ate. Sige naman kita ate dyan. Sige lang daw. Speedy boy, dahil lilat ang manok. Baby boy, nalinat ang chicken dong. Sabi ka rin isayang manok ay sumugod ba? Napunta sila Lara may maming mangingos masilingan kay gusto ra man Yung may raman. ulang raon nga di katilaw. Hindi naman. Mas kahiwa ray mo nga. Kaugalig mo naman eh. Sunod ra, pohon. Ay, kanang silingan na rin may birthday kay dagpo man ang birthday. Kanang mag-birthday ta, dili na nato na ginagmayan og handa ng birthday. Ay diha na tatawa na kuliputana nya imong minus sa handa. Sa ako na lang. Kasi kuan po diay bihay. Kaigangan. Kaigangan. Bihay. Shout out bihay. Naon ta dere. Shout out si Edgar pod. Mahawtan ninyo, mamahaw kay buntag man diri. Sa buntag sila dai. Anong gawas ka? Mercy. Good niya kay Mercy. Yung kon mo magawas, Amerika. Oh, tama to. nabot ba? Abot kita mong gulat dito. Shout out ni Juan, nagtagsa na ko si Mercy. Dami ang siyang manok ay dili sumukod. Wala ganit biganda po kay wala make up dili sumukod. Ano po? Diabetes. Nakay pagtutupang sa kaw. Mga dog are. Ay ring. Kaning mga binuhi, kung imo na siya hatagan na wal kaon ka, mudalo ni siya. Kung kaning mga iring dire, kasi nadala kay kuan man, musta inig mag man na mo hatagan mo wa sila dalo. Na uban iring nga mga on musa ka dun sa lamesa.
Pero na ay makaari ron, nakapit ka. Ay makatong ha. Good. Katunghan ko sa pangit. Ay, si Arnilin di ay. Ano, sila pa yung soup. Ay, Ha? Cellphone? Ah, so ba nagpupungal sa pilang manok nila? Ay, ano ang birthday mo na kasi rin? Puro sa yun. Wow. Sumot mo ko. Ilang, Siya lang, tatawaan. Katong, limang gulog. katong, Muning ko tinanggungan din eh. katong pan ba? Doon na ni kabulag tinanggung. Katong nakadikap pa katong tindaro. Apil-apil po itong vlog dito tindaro ba? Kadang tagang tayo. Nakadikap tabo. Yung ano, paandam dyan yung mga Twitter. Eh, alam mo, baya ng pan din natin. Shout out ti ay ni probinsyanong si Aw. Ay, putok sa makita. Kamusta na? Kutob sa makakita, shout out. Sa palain. Shout out ay nako si Kuan, si Lula Winding. Na makakita sa kong video. Nang kami dire, walay niwang-niwang. Na wala niwang ni sa pobre may wag mi na niwang kay. Di aliyahan ra mas aliyahan. Kabangan ra mas Ginoo nya. Balag wala may dakong kabtangan, mas importante happy. Amo naman na uling anak. Hmm. Paano man mauli? Ba mo yung ulit kaya. Ay, sila ang dalaw. Diyos ang doon. Ang manok niya. Bukod. Chokes to ko. Kami kuning manok na. Kasi yung atanggangan. Dalagtan. Kamot naglubihan. Panapotag tanglan. Kamot naglubihan lamit. Sili. Yung kapayas, alam. Tam Siling. skill sabaw. Siling kuan. Kalingaling sili aspada. Tanglan. Ang lahat ako sa dyan. Kumbati na. Pas taga Sikinor. Gubay! Kumbati na! Or si ay. Asa po ba? Buhol. Sa buhol. Shout out. Nagpo kayo mo. Kira mo bilang. Tingnan ka rin kung ini nga rin. Ang paborito ko yung polo. Kami na ipagawdo. Pwede. Ako na Doogie Brown. Dong, baby boy.
Naon. Ang baby boy. Tatambok na baka dong. May tabi na kamaniwang. Angel. Ang tadi manok. Hindi mo rin ulo. Ang ulo dong. Ang ulo. Ang mama niya mo pako. Hmm. Parang sumulupat. Rahong right. Para kusog mong labok. Bisa kong kiss ba? Hindi nakakaon yung isang paa. Hindi pera. Hmm. Isang paa ka ng hindi. Then, nakadudong. Dughan. Ako. Ikas ako. Ikas lah mama niya. Daya. Ampot niya po. Kita. Ay, nauban bang di? Sinday. Kaya kaya busy ang sintay dito. Orang pag-isa. Sumukong ka po man. Samot nagkumay gilong ang. Nga kay ka nang humay, di na makuna sunanan. Kay ka nang humay, di na nasunanan. Saman pong break. Sunanan parang humay. Parang kanina pong bugas mais. Kung mahumay, di na siya kinala sunanan. Pinobre na makaya ng humay sunanan. Anang kumay. Anan na siya ginamos. Vamos. Parang doble. Taas na sugar, high blood pa. Wala na. May ibang ko. Finger licking po. Muna siya gitawag o finger licking ko. Kami doon yung ma-spin doon. Di unta ko mag-finger niya. Kana finger na mag... Ayun naman eh. Kagabukit. Ang tinira magunin mo. Tinira kayo, may sudan. Na may ginamos. Hmm. So, yun ako. Naka. Nako, sa motag kadag, katambok. Lamay ba ito tuod na ayong sikret? Ha? Lamay ba yung tatuod ko na yung sikret? Ayun, manitagpuan. Kalamansi.